Samtang sa laing balita, sama sa Naandan, normal lang ang dagan sa mga pampublikong sakyanan bisan sa nationwide strike nga gilusad sa transport group sa kauluhan. Apan mipahigayon og rally ang kahugpungan sa mga driver at ubangan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung LTFRB 7. Ani ang report. Nagprotesta sa ganghan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB ang grupong Piston. Gipadayag nila ang mga nagkalain-laing demanda sama sa pagpadaplin una sa pag-phase out sa mga traditional PUJ. Matod ni Greg Perez, ang chairman sa Piston Cebu, nga ginahanglan nga hatagan og dugang higayon ang mga tag-iya ug mga drivers sa karaang mga PUJ sanglit maglisod sila pagpalit og mga modern PUJ bisan kon masakop na sila sa kooperatiba. Ang problema gyud nga mo sango karong una ang kapasidad sa atong mga operator nga makadata anang mga modern jeep o makautang anang modern jeep kay dili makapwede ka utang. Samtang giklaro ni Perez nga wa sila mosalmot sa nationwide strike tungod kay dili sila gustong mapiktuhon ang mga pasahero. Kita mismo sa Piston Cebu wala ang putay plano nga mo strike pagyod no mo strike kay ang strike mangud taas nga proseso siya i-implement. Ang kining modernization manggod, mapadayon gini siya. Ang hunahuna manggod sa tanan, ang ilang gikuan, wala nila nakalimtan nila nga serbisyo publiko ning ato ang pinakauna natong buhaton ani. Gipadangat usab sa ilang protesta ang pagpapahawa sa katungdanan ni LTFRB 7 Regional Director Eduardo Montealto. Gidawat ra hinuon ni Montealto nga adunay mga grupo nga dili makauyon sa iyang patakaran apan matod niya nga igo lang siyang naghimo siyang katungdanan. Doon na gina sila katungod tinuod nga wala sila nakagusto sa akong gibuhat nga ang ako manggod diri gibawal ginako ng mga fixers, so wala tayong makasulod mga fixers, so napoy nasuko. Gipahibaw usab ni Montealto nga gihatagan ang mga PUJ driver ug operator nga makapundok hangtod sa Disyembre 31 alang sa PUJ Modernization Program. Sa dakbayan sa Lapu-Lapu, gilinyahan gihapon sa mga pasahero ang mga sakyanan sa terminal sa Barangay Paho. Gitahod ni Rufo Piloton, ang presidente sa Lamtua, ang wilga sa ubang mga transport group. Gitimbang-timbang silang grupo nga adunay kapin si tinta kamasakop ang labing makaayo sa kadaghanan. Sa mong side, isip driver nga nabuhi og tarong, nagbalance pud mi nga dili masapir ang pasahero nga kami pod og pami drive mo sakay may lain sakyanan. Sama sa lalawigan sa Bohol, nagpadayon usab ang pagpamasahero sa mga pampublikong sakyanan sa Tacloban City sa Eastern Visayas. Gipasabot sa pipila ka mga PUJ driver nga kon mosalmot sila sa tigil pasada, wa sila income ug apektado ang ilang panginabuhian. Ang tigil pasada nya nagsugod karong adlaw gikadahong mulungtad og usa ka semana. Kauban si Ron Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bistak.